out ni Attorney Mark Tolentino karong taon-taon. Straight to the point. Sa doon at tay subayon pod kay doon ay shooting incident nga nahitabo. Straight to the point. Karong taon-taon, dato nang ihatag ang detalye kay Kamulo pa daw submit sa report ngadto na regional office. Straight to the point. Si Attorney Mark Tolentino sa kiniang balaod. Attorney Mark Tolentino, good morning. Katong mga suking tigpaminaw sa DXBC Butuan, Caraga Region, Agusan o sa Butuan City. Kumusta mga Manila karon na attorney, stricto ba gyapong quarantine protocol? Sikto lagi, may gusto na ako mo ulit na sa Butuan, mga nagmindanao, sa mga mag-old town diha, na basing matanggong ta diha. So, muna nga, hopefully maayos na ni. So, more gyapon, I know dia sa Butuan, sa distrikto gyapon, I think, para sa benefit man sila sa tanan, but unta na itibang-tibangon sad kay ang atong ekonomiya o ang atong pangnegosyo basing daho na kiipikto and hopefully kaya pa sa itong gobyerno na mo tabang aning atong mga katauhan labi na itong naipiktuhan sa COVID o sa ilang silang, sa edukasyon karon. Kaya I think mga pila kasiwala kayo magsugod na ang public schools o mga private school karon nagsugod na so unsaon kana nila pag kuan karon na wala pa ay sakto di man tanan na ay computer di tanan na ay laptop na ay iPad humanapay gisuwat diya sa isa sa DepEd na educational paper na murag na double meaning so then isakay na ay so I don't know hopefully masulbad di tanan sa problema sa to pang gobyerno pero katong sa double meaning di dato sa DepEd attorney gikan dato sa saka private review center sa Zambales ba to. Oh, so isa sa ka private review center sa mga teachers. Teachers, okay. Ato na national teachers. National sa nga hilisgutanan kay may napagya ning proposal ni Congressman Arroyo na gusto niyang ma-postpone ang eleksyon sa 2022 local ug national kay mga hadlok lagi ang tao sa pandemic. Doon na ba'y chance ma unsay mga legal process para ma-postpone ang usa ka eleksyon nga balaod man eh. Di na ma-postpone ka sa Maramil kay na nasa itong atong batakang balaod. Kung i-postpone nila ang atong eleksyon, there will be a constitutional crisis except kung na ay constitutional amendment. So, kaya nakasuwat mo sa itong constitution every 3 years or every 6 years ang atong presidente, mahumanay ang termino. Ang atong mga senador, mahumanay lang termino. Mga congressman, mahumana. So, di gina pwede ma-outro, ang pwede ma-move through a ordinary law ang kanilang sa mga barangay officials. So, unang sa unang barangay officials, usay mo, taas-taas lang mga termino, ni mga extension silang term, but that refers only to the barangay official, but so good sa syudad, sa lungsod, padung sa atong presidente, tayo kina nasa itong batangang balao na limited na gina ilang term, 3 years, 6 years. So, kung utuhon mo gani, utuhon ang atong balaod. So, kung di ba utuhon ang atong konstitusyon, kung di nila utuhon na, there will be a constitutional crisis. Pero balaod lang, attorney, postponing the national election, pwede ba? Di na pwede ka sa Marmel. Kailangan na siya ang atong batakang balaod ang utuhon. Kaya kung postponing the election, bot pasabot anak ka sa Marmel, extension na siya mo gitago mo na na magitago alam na effect anak ka sa Marmel. Ang sultin lang kaya na COVID, ipostpone ang election, but ang likod ana na argumento extension of term sa tanan mga public officials which di na pwede kay very gilimit mo kunang term sa atong public official. For example, ang congressman 3 years lang, then katulo lang mo dagan kuman 3 consecutive terms, senador 6 years, 2 consecutive terms, vice presidente 6 years, 2 consecutive terms, presidente 1 term, no re-election. Tawag ka na sa atong batakang balaod kung for example na balaod na gihimo na i-postpone ang election, technically ang epekto na extension of term and there will be a constitutional crisis except kung utuho na to ang atong batakang balaod. Okay. Nalangon ta na ipasulod gamay no attorney nga punto ni kalabot naghisgot man kon big appointment sa usa ka general manager sa ANECO dinhi sa Butuan nga gi-question karon ni Engineer Kapilitan ang usa sa mga qualified applicant. Doon na lang reaction si Sir Boyet at lang i-accommodate gamay. Sir Boyet, go ahead sir. Oh, sige. Hinay lang monitor sir. Go. Go ahead sir. Hello. Oh, go ahead sir. Pahinay lang imong monitor. Go ahead. Hello. Ah.
Si Ramil, no, mayong buntag sa next DC. Ramil, isa lang sa kwento bahin sa appointment kang Engineer Kapilitan. Ang naitaba na si Ramil, si Engineer Kapilitan, mo ginahang nigawas sa process sa NEA. Siya gid ang nigawas gyud nga maoy nakakumply sa tanan nga mga requirements nga gipasa nga gi-required sa NEA. So ang subo lang nga paminaw na to karon kay dili sa gipalingkod diha ni Noli na mukatkat diha sa anay ko, mao si Engineer Darwin nga diin usa sab na siya aspiring candidate pagka GN nga wala kapasar nga sa gihimo sa process sa NEA. In fact, ang nag-sign sa iyang designation as a general manager sa ANECO, mao si board engineer Noli, board president sa ANECO. Wini pa sa power nga mo appoint kang Engineer Darwin as a general manager. Ang pangutana namo karon ni Engineer Noli, gi-authorize ba siya sa niya board nga siya ang mo appoint as a general manager ni Engineer Darwin? Kung naa may mga dokumento nga iyang gawiran nga gi-authorize siya, i-challenge namo siya sa mga members consumers nga ipagawas niya. Kundi lang ihatag sad niya ang photocopy diya sa inyong stasyon para matinawan ang tanan. Tama sa gipamahayag ni Sir Eric ganina, klaro og tataw kaayo nga walay lain mo appoint or mo sign sa general manager sa usa ka co-op, mao lang ang niya board administrator gadi niya administrator. Okay. Eden do nga giagi na nila sa AGMA tama sa iyang gipagawas nga istorya nga gi-endorse nila si Darwin sa AGMA. Pero ang AGMA walay kagahuman gyapon nga mo endorse labi na og GM process. Kung i-endorse man niya sa AGMA upon the approval of the niya board, i-approve ba na ang maong AGMA og na-endorse man nila? Sino pangutana? Kinsa man ang gi-endorse sa niya nga himo ang endorsement letter sa ANECO board? Mao lang si Engineer Kapilitan upon wala nila himo ana gi-endorse. Tama sa gate ko ni Eric, Sir Eric ganina, tapaw og klaro kaayo nga ang niya lang dunay kagahuman na mo appoint pagka-GM. Apan subo kayong palandungon, kaya na point, ang endorsement gikan sa niya, ang Engineer Kapilitan, nga maulan ang naka-obtain sa highest requirement sa niya, sila nang giblock o game. Wala nila daw, tagi-define nila ang maong, ang maong endorsement. So, klaro kayo nga doon ay gihimo si Noli nga dry doon na niya ang pag-appoint ni Engineer Darwin. Okay. Kaya kung mayingon siya nga, ang iyamang gong rebuttal, anak, ipagawas ko no sa NEA kay gipangayo man daw niya ang result exam ni Engineer Kapilitan apan ang NEA dili makahatag. Question ako karon, kana nga mga document nga gihimo nila dito sa UP kanang lang examination confidential and other na di na pwede i-reveal sa NEA ang makakuha lang na NEA board. Walay lain. Okay, sige. Kung pangutan na ako siya si Engineer Darwin, abayang ko siya nga nakapasar siya sa maong process. Okay. So challenge na ko siya, sir. Nga diin, kung naaba sa dokumento nga gawiran diya karon, nga gi-authorize sa NEA board nga siya ang ma-appoint ni Engineer Darwin as a general manager sa ANECO. Ihatag sa niya ang dokument nga si Engineer Darwin, ipakita niya nga gi-endorse sa NEA board. Maram na para mahuman ang maong sitwasyon diya sa ANECO karon. Okay. As a members consumers, nagpakaba na mi, kaya hindi nila gusto nga ang mulingkod diya sa kooperatiba nga illegal ang pagkalingkod. Gusto na to ang tinuod yun nga GM nga gi-appoint sa niya. Okay, salamat sir. Thank you. Okay. Thank you kasi Ramela. Okay. Okay. Attorney, appoint imo papa no murag board po sa ANECO sa una? Mo siya si isa sa pioneer sa pag nag-organize kay sa ANECO. Tungod pa toy ANECO ang Agusan del Norte o ang Butuan, isa siya sa nag-organize sa ANECO. Mga katong mga kayaan diha sa ANECO na kay ila sa akong amahan na isa gito siya pioneer sa ANECO na isa sa utok sa ANECO na unang naatay saktong suga diha sa Agusan ug sa Butuan. So, isa na siyang legacy na mapanambog nato sa Agusan o sa Caraga Region. So kining question sa appointment dapat ma-resolve ni sa NEA. Unta ma-resolve nila, but of course sakto atong gisulti atong caller, wala ko yung pangalan. Si Boyet, kay, Sir Boyet. Di man siya private institution ng ANECO, kung dili it's a technically it's a cooperative. So under the law sa ANECO, moagi maging National Electrification Authority sa NEA. So bukid ay dapat buhaton. So at least ma-settle nila kay tungod ang mga personal interest sa ANECO basing mawad-an sa tagsuga diha sa unang panahon biya katong wa pa ni ANECO
problema ang suga sa Butuan, problema ang suga sa Agusan del Norte, o karon maayo na atong suga din ha, unta kanang mga personal interest diya sa Aneco, di unta dili unta niya himog negosyo ang Aneco, kun dili unsay maka-benefit sa mga katauhan, labi na sa mga consumer, na muna ilang i-priority, dili nang kinsay may laki diha, kinsay dapat ingko diha, kinsay qualify diha. Ang ilang huna naon, first priority, unsay makahatag kayuhan sa mga consumer sa Aneco. Okay. Attorney, doon ay nag-ari diri sa ato, usa ni ka residente sa barangay Duungan, kay nagpuyo sila sa usa ka yuta, nga doon ay nag-claim, or na ay nagpailang claimant, unya karon na gisingil sila pagbayad abang sa yuta. Sila raman pong kuno ang gisingle out nga paabangon. Ang uban, wa man daw singla. Pero gipangutana sa nagpuyo nga aman imong papel nga ipakita nga ikaw gitag iya. Wa daw ikapakita kay nasunog. Angay ba daw sila mo bayad, Attorney Mark? Adili, kaya ayaw mo bayad na kay don't forget ha, unsa may ipikto aning pagbayad sa rental. Mubayad gi kag rental gani kanang unsa tawo nang Bisaya nang rental abang abang okay kay mo mubayad gi kag abang sa usa ka tawo but pasabot imo siyang gi-recognize na siya tag iya legitimate na tag iya sa yuta okay but pasabot di na, wala na kay authority ko magkasukaso mo wala na kay legal right na mo question sa iyang legal authority as the owner kay ni na nagitawag implied constructive consent and recognition that imo nang giila siya isip tagiya. So buto sa buto ay bayad na so kung bubayad ba ka at least ma-prove niya na siya tagiya. So na siya titulo sa yuta na siya tax declaration kung magay siya ana kung lain tao ang nakasuwat niya at least na siya legal authority na siya SPA nag-authorize siya sa tagiya mangulit ta anang mga abang. Oh, hadlock man siya aton eh kay basin kundi siya mubayad gubuon daw ang iyang panimalay pahawaon sila. Dili ta makapaguba ang isa ka tawo dili makapaguba sa panimalay. Balay bisan pag siya tag iya sa yuta dili na, niya pwede maguba ang balay kay nanatay protection sa balaod karon na kung upahawa kag usa ka tawo sa usa ka lugar dapat na ay court order dili basta-basta makapahawag usa ka tawo bisan pag ikaw ang tag iya sa usa ka tawo o sa usa ka lugar ikaw tag iya sa usa ka lugar di ka pwede makapahawa sa usa ka tawo except kung na ay court order. Ah, okay. At least na klaro no, madam, katong duha ka mga ginang ni Anis atong sibianan, ayaw daw magbayad basta wala ikapakitang tag-iya ang dokumento kay kung mubayad mo, say tawag ato attorney, implied consent? Implied and constructive recognition of the right of ownership. Ah, okay. So murag inyo silang giilang mo itag-iya gyud bisan wa pa siya ikapakita. Good morning sir, mga tanan akong Attorney Mark. Naay kabili na kong ugangan nga yuta, siyam kaigsuon ang tulo to agawas sa nasod. Mga insekto sila. Akong pangutan na maapilan ba sila og bahin inig binahinay sa yuta sa diri sa Pilipinas? Mga insek sila but mga Pilipino sila, insek na ilang gadugo. Na magandang ingon dia. Taka batay, mga des Pilipinas, mga Pilipino kaysa maramil, taka insek, bisa kaya si Rizal, insek na. So di na to issue ng insik niya kay ang insik to mga panahon sa mga kasila. Panahon wala pati mga kasila na ng mga insik na negosyo na sa Pilipinas. So di na to masulti na insik way katungod mo tang iyang yuta. Labi na insik ilang dugo but they are already Filipino citizen or naturalized Filipino citizen. So di na to na ma-question na. Ikaduha, basi nga pangunta natin ngali, basi insik sila pag human na sa Amerika, basi na nahimo na sila American citizen nagpa-naturalize dito. Yes, na sila katungod gyapon sa yuta kay ingon mas palaod na if you are an American citizen or a foreign citizen di ka makatag iya sa yuta except if you are a former Filipino citizen. Pag former Filipino ka pwede ka makatag iya sa yuta but of course there are limitations sa size sa yuta kung residential ba na rural area ba na na sa limitation but still kung ang pangutana magkatag-iya ba ang former Filipino citizen? Yes, magkatag-iya sila o property labi na through inheritance. Hello, good morning. Hello, may muntang sir. Go ahead sir. Attorney, naman may pangutana ba yun? Asa yung may akan ng si Bali Dali niya barato kung magpainis ko birth month sa birth date? Lalo mapainis mo ka? Nga na magpailis daw ka? Kay mo file naman ko retirement sa SSS. Nga gipangayuhan ko
kopya sa akong pintuan. Ang ito sa NCR, dising kung ilang record niya ang akong gamit ikang elementary, November man. November. Pero ariyara ang pizza o ganito. Ay, kung nalang save anong imong edad o na-save anong imong birthday, birthplace na na-save ng mga typo errors na siya, wadto ka sa local civil registry kung asa ka na tao, dito na nimo. O trohon, kung layo magayin na, pwede ka makipag-coordinate sa local civil registry kung asa ka karon. Mm-hmm. As a general rule, adto ka mo adto sa opisina sa local civil registry kung asa ka na tao. For example, nataw ka sa Manila, pero lisod pa matog Manila, kaya naman ka na sa Butuan, pwede ka mo adto sa local civil registry sa Butuan. Kung ang local civil registry sa Butuan, mo na yung makipag-coordinate sa local civil registry sa Manila. Okay. Salamat sa maong tubag, Attorney Mark. Good morning, Attorney. Makuta na lang ko, unsa nga proseso ang buhaton para mabalhin ang apelyido sa bata sa apelyido sa amahan? Basig okay. Out of anak, kwane, sa anak sa gawas? Anak sa sulod, anak sa gawas. Okay. Atong ngayon na, pag anak sa sulod, as a general rule and an absolute rule, why exception, basta anak sa sulod, but pasabot, minyo ang nanay o ang tatay, as an absolute rule, apelido sa tatay ang gamiton. Right na sa mga bata na gamiton ang apelido silang tatay o right na sa amahan na gamiton ang apelido sa ilang tatay. Pero pag anak sa gawas, pwede gihapon gamiton ang apelido sa tatay. Sa anak sa gawas, dili minyo ang nanay o tatay, dili minyo, kung dili minyo si tatay pero nasa nakaburos siya glain babae, isang puli anak. So pwede gihapon gamiton ang apelyido sa tatay provided na si mga requirement iyang giila iyang gi-acknowledge ang bata na siya ana siya amahan sa bata ni perma siya sa birth certificate. Okay. Kung wala siya ka perma nawahi siya perma kay na-register na, pwede gihapon wadto lang siya sa local civil registry magsubmit lang siya ng affidavit of acknowledgement. Uman i-register na dito sa i-annotate na dito sa local civil registry para pwede na nimo magamit ang apelido sa samahan. Hello, good morning. Hello, sir. Naputol mong muna kong kuhan. Ako. Akong pagunta na ba yan sa LCR? Muta ka po, attorney, kung di ba dahil pwede nga maulog na typographical error kay bulan raman ang sayop. Bola na sa matay pugapigal error na or di matay pugapigal error, wadto lang sila sa local civil registry. Okay, dalho lang niya itong mga dokumento na to prove na naisayop itong iyang birthday. Instead na August yung birthday, basta October yung birthday, kaya siya po ni Nana. So magdala siya mga government-issued documents. For example, ID niya, senior citizen ID, iya school record, wadto siya sa local civil registry kung asa siya na tao sa pasong isulti, kung layo to siya adto lang siya sa local civil registry kung asa siya karon ug ang local civil registry sa Butuan mao na makipag-coordinate sa local civil registry kung asa siya na tao. Claro, sir. Sa Butuan na bang ko attorney pero sir pero kwan man god didto na ko dako na dako magdagan man kay process sa pagbayad mabot ko kitaw ang kapin dako pa 8,000. Adi. Ay murag bahala kina. Kaya wasa dadan. Kung ito wala sa tumata ng mga dokumento, basta tingali na requirement of publication, na mga na ibutang dia sa dahil mga requirement, maybe mabuto ug 8,000. Mao gina basta every mga transaction sa gobyerno, ay bayad. Wala libre. Kaya gina. Bukuha kag NBI, na bayad. Mukuha kag birth certificate, na bayad. Mukuha kag amiyos permit, ibayad. Tara naman na ibayad. Huwag may libre ka yun. Bisag sa gobyerno ganyan, magkuha ka na, ganyan ibayad. Okay. Sir? Ang libre, gawin ang HBC Butuan sa kini ang balaod, gawin ang libre sa legal advice. Libre. Pero normally, matukag na yung abogado, nagin na ibayad. At tukas mga abogado sa Butuan, taga storya ni mo, wala wapis ka oras, 2,000 na na, 3,000, 5,000 na siya. Pero din sa HBC, sa kini ang balaod, libre ta with Kuya Mark Tolentino o si Rabil Pangis. Okay. Attorney, naipangutan na actually nagkonsulta gini sila sa atong programa dila sila magpa on air. Nasa hinigugma ba ini siya? Nasa hinigugma. Bye. Hinigugma. Okay. Hinigugma. Wa man sayop sa gugma ka sa may abot tinod ba? Why sayop sa gugma? Naa. Falling in love to the wrong person at the wrong time.
Ayaw time. It should be right person or right time. Oh, na, depende sa panahon eh, na timing timing gid na. Pero ga wrong person or wrong time, lisod gayo aton eh. Lisod. Ang maong miss, ang maong babae na si Uyab. Tapos okay. Napabuntisan. Ni ha? Okay. Ang si girl. So as tradisyon sa mga naas barangay, gipatawag ang lalaki. Pagpatawag sa lalaki, mingon man kuno lalaki nga ay kabalaka mga asawa ko. Tubagon ako na ang obligasyon, suportahan ko ng bata. Sa pagpatawag. Karon human ni adtong pagpatawag, biabot ang pila ka bulan, nanganak si miss ang babae. Ang babae. Pag humagpanganak, may aksyon naman og distansya ang lalaki atorne, di naman magpakasal, daghan na mag-istorya nga di kuno na iyang anak. Salain kuno. Unya human naman na siya may process, ay may promise sa ginikanan nga iyang tubagon. Unsa man kuno pamaagi aning legal para mapanubag sa lalaki ang iyang obligasyon. Okay. Kung kasal atong gisgutan, dili mapugos ang laki magpakasal. Bisan pag ni-promise na siya na pakaslan niya ang babae. Ingon pas balaod, ingon pas balaod kay Samuel Amel, breach of promise to marry is not an actionable wrong. Okay. Ato na memorize. It may be wrong. Breach of promise to marry is not an actionable wrong. Pagkasal. Subot pasabot, di po pwede pailag kaso ang lalaki. Pugso ni mo ang laki magpakasal sa imo ha. Kung di magpakasal, bayad siyang damyos, di na pwede. Pero kung nakagasto na ka o patay sa baka, di mo nang giihaw ang baka, nagpayad na kang sinina, nagpasukod na ka, di ba, nabayad na kang down payment sa sastre para himuan ka o ka ng wedding dress, so man, nidagat ang laki, pwede ni mo iparifan ang tanang gibarian ni mo. Pagpalit ni mo sa baka, pagpalit ni mo sa wedding dress, pwede ni mo paripanan. Pero di mo pwede kasuan. Pugson ang laki, magpakasal ni mo. Munang itawag, breach of promise to marry is not an actionable wrong. Pero, under Republic Act 9262, munang itawag na kung imo paasahon ang babae kasama Ramil, there is such thing as psychological abuse or emotional abuse. And that is a ground for criminal case under Republic Act 9262, civil case for protection order. Protection order, sa example, ni bata, pwede mo i-compel ang laki na suportaran ang bata, but pugso mo ang laki na higugbaon ka, di na pwede. Walay jurisdiction ang atong korte na mapugos sa isang katao na higugbaon niya ang usang katao. Kaya ang gugma ko sa Marmil, dili na siya under sa jurisdiction sa atong gobyerno. Bisa pag presidente sa Pilipinas, di makapugos ni mo kung wagi kay gugma sa usang katao. So, nindot ni nga timanaan na to. Breach of promise to marry is not an actionable wrong. Di dahil ta mapriso kung miingita, pakaslan di ka dahil sa tanang simbahan. Pag ando walay krimen, anak. Walay krimen, anak, sa Maribel. Wala siya, di siya pwede pungson na pakaslan. Dili pwede na minun ang korte na di pwede, di promise na ka, kailangan niyo pakasal ang babae, di na pwede. Kay breach of promise to marry is not an actionable wrong. Pero, kung imong gipaasa ang babae, nasakitan ang babae, naghilak-hilak, emotionally, psychologically, muna siya, pwede siya mapailag kaso o psychological abuse o emotional abuse. Pero, di siya pwede pungson na pakaslan niya ang babae. Pero pag gipanabi na siya nga kuan pasakitan na pwede na mukaso ang babae against sa lalaki. Ang pasakitan man mo psychological abuse, emotional abuse. Okay. So at least klaro no, ma'am sir. I'm sure naminaw sila karon buntaga. Mo to sakto to tong giingon nga pwede man kasuhan ang lalaki sa maong pagpasakit niya. Ilabi na gipanabi pag daw siya attorney na murag na ulawan ba na ilain. Nga dili iyang anak, ipanabi. Muna, pwede na sa pailag kaso, pero pwede pailag kaso anak pagpanabi, pagpasakit sa kasing-kasing, pero pailag kaso para pugson ang laki na pakaslan siya, di na pwede. So di mapugos ang lalaki nga mupakasal or magpakasal. Sama po sa babae, attorney, no? Di po pwede pugson ang babae. Sama sa babae. Example. Bisan pag, di po, wala, example sa Marmel na di ka pwede mo pala og kaso sa usa ka tawo na pugso nimo ang usa ka tawo na higugmaon ka. Correct. Okay. Saan po nagwa na higugma?
So, di ba, why po saray? Di na ba ka, di ba katundo ang kasing-kasing ato niya, di ba? O, oh, bisan pag ginsa lagi, bisan pag ato ino mayor sa butuan, mayingon siya, hoy, Ramil, igugbaan na siya. Di ka, dili, why katungod ang mayor sa butuan na mupugos sa katao, igugbaon niya ang usag katao. Kay, love is a mini splendor thing. Oh, wala siya. Okay. So kamo dia bisan deg babae nag naana sa altar sa kaminyo o nya mukalit og dagan di magpakasal, why kaso ang babae aton nang run away bride ba? Walay kaso ang babae kay ni dagan siya. Kung na magi kaso, pagbayad lang atong gasto sa pag-ihaw sa kabaw, pag-ihaw sa pagpalit og barong, pagpalit og wedding dress, ibabilan pagpalit og gutong mga nino og ninang asa kadto mga sana mga obadya, mga flower girl o groomsmaid, di papalitan pag mga sinina, agad ha, pwede niya ipanantong gasto sa laki kay didagan siya pag didagan siya pagpakasal. Nakabayad na sa nakabayad na sa flower arrangement, na na reserve ano, si, advance payment si father, gihatag down payment si father. Tagaan na bayad ako kabaw ko na may bayad si bahala pero nadungo ko naman ko nibayad kwan, tight attorney or kuan kanang honorarium siya. Oh, sample, imong gibayad ang simbahan og 5,000 humanitagan ka. Di pwede ipanala sa babae kay anong ni gibayad na sa laki humanitagan ka pwede. Or na di koto ba di ang pwede bayadan pero kung pagpugos pagpakasal di na pwede. No, so breach of promise to marry is not an actionable wrong. Wala klaro dia. Wala lalis ana. Wala siya, sorry alam. Wala lalis na. Laki ha. Pwede na mo kakuan. Naunta kay pangutan na ni Attorney Mark na ako'y duha ka anak, wala na parehistro. Unsaon man ako, ka wala man gyud pagpakabana ang iyong amahan ani? O asa man ni mo doon? Okay, ingos balawad ko sa Marmel, ang pagparehistro sa usa ka bata, it should be within 30 days from birth. Muna siya pwede pagparehistro sa bata. After 30 days, pwede ka po ni registro, but another process na siya kasama, Ramil. Muna na siya gitawag o late registration. Late registration. In late registration kasama, Ramil, i-registro mo ang bata sa local civil registry kung asa na tao ang bata. So normally, ana, maghimo mo ang affidavit of two disinterested person, muperma ang isa ka, ang duha ka tao na din parente ninyo, muperma na to prove na kanang bataan, na tao sa putuan, ang iyang inahan, si Maria, iyang amahan, si Pedro, isuwat ito sa birth certificate o natao siya atong pitsa 15 sa September 2020, sample ana. So, muna iyang isuwat sa affidavit o i-register na dito sa local civil registry. Napay pangutana, attorney, dili pwede registro pag usab ang bata, no? Naamagog ko'y kalibin pero wala may anak. Tapos nakauyab ko, naka-anak me. Unya, apelido man sa akong libin ang gidalas bata. Gusto na ko ibalhin sa apelido sa bata. Sa iyan ang gikauban karon. Pwede ba daw na, attorney? Dili. Kung kinsa may, ang pakotala, kinsa may amahan sa bata. Di man pwede na, bisa kinsa may amahan. Karong ang dawa, kay higog ba ka na laki ha? Boy, amahan si mong anak. Pag pila katuig, nagbuwag mo lang yung laki. Pwede si mong anak, way. Ayaw damay-damaya ang imong anak sa imong pagkabigaon. Ada lang kasimple. Murag mahagbong ko sa bangko atong pagka-istorya. Dili dapat idamay yon ang kuan, ang bata sa unsay kuan, no? Sa imong kung say ako sulti kung sa imong inyong binuhatan diha, gilad mangilad man kana inaha ayan na asawa, mangilad man kana amahan, ayaw damaya imong anak. Kung unsay tinuod na amahan si imong anak, puy apelyido si imong anak, kung di ka gusto, imong apelyido kay illegitimate magkana, imong apelyido, ayaw damay-damaya sa imong gusto diha. Kung nahigugma sa kaso sa katao, ayaw idamay imong anak, kay di man na siya, lahi man na siya, naman siya lain personality. Kung pwede, ipa-adapt na lang niya sa iyang ka-live-in karon, partner karon. Iyang ipa-adapt, there will be a legal process for the adoption. Pero dili niya pwede damay-damay ang bata na. In fact, kung iyang damay-damay ang bata, in that case, itong resulti ganina, maybe there will be a criminal case. Pwede na siya to prove na siya na di siya, she is an unfit mother. Pwede pabawa niya ang bata, kuha na sa disability, tungkol kay di siya mature as a mother, di siya fit as a mother, o di siya compatible and ready to act as the obligation of a mother. Pwede pa call sa DSWD sa kanyang binuhatan. Caller, good morning. Hello sir, good morning. Kailangan mga tanong itong under sa law si case 1 niya.
kanang wala pa hidong ko ni perma sa compromise kanang mga mag-settle lami ang mga pinto. Iya kay mura magulaon ko sir ba kay kanang gi ako lang issue unta na kung mo sa pinto magidugdili. So pwede ba na ako na nga dili i-decline na lang na ako ang iyang offer kay na siya gi-offer dila na ko ikuan ang amount sir kung pila. Tapos dila na ko ikuan kung pila ang amount ni ikuan pero kung pwede dili na lang ako gawa ko na yung offer, ako na ipadayon mahugog na yung 62, okay na ba na? Attorney? Di, decision na di mo. Kung gusto niyo pasiluan ang katang iyong uyab, di, pero ba itong affidavit of desistance, pero kung di mo gusto pasiluan, padayon ang kaso, padayon ang kaso. And that the court decide kung pila gisakto na support ihatag sa amahan sa bata. But don't forget, ang support na ihatag sa amahan, o ang support na ihatag sa bata, dili lang na obligasyon sa amahan. Ikaw na inahan, nasa kay obligasyon na mohatag support sa imong anak. So but pasabot kasama ang mail o kaning atong follower karon, atong listener karon, ayo pasalig permit pasalig sa salig anang amahan kay ikaw mismo nasa kay obligasyon, siya sa nasa obligasyon, pero kung magpabaya siya, that is a criminal case. Kung nasa yung offer, tanaw ni mo na namurag ka ng may klaro na offer, mura gisakit-sakit lang ka para i-dismiss ang kaso, let the court decide. Mas may pa ang court na mo decide, ana, para at least klaro on record na pila saktong dapat na i-support sa amahan dito sa iyang anak. Okay. Thank you, ma'am. Okay, again, hello, sir. Oh. Ay, kanang mo, pwede na ko ba isuya kang attorney of air? Ah, niya na, ma'am. Kaya mag-program para ba? Sige. Of air, natay free legal advice sa Marmil. Makita niyo sa akong YouTube page. Yes. Natay free legal advice sa Zoom na siya, Zoom. Online kaya po na siya, sa weekdays nata na. So, daghan natay mga followers, every views na mabot, 10,000 views na siya per episode. Okay. Thank you sa itong mga followers, Diana. Bueno, attorney, wala natay oras. Salamat kayo sa imong oras o pagpasabot. Kining puntong breach of promise to marry is not an actionable wrong. Oh, og kadtong ayaw damay-damaya ang imong anak sa imong pagabigaon. Agugugugugugoy. By the way, sa atong mga followers, atong mga listeners, please call me landline sa kuna ko, just text me sa mobile number 0917-329-5353 and please follow me sa Facebook page nato sa facebook.com/MarkTolentinoLaw. Na natay 150,000 followers o sa itong YouTube page. Isa nata sa silver awardee sa YouTube sa whole Philippines. Isa ta ka sa Marmil because atong views nabutag mga 2 to 3 million per month sa youtube.com/MarkTolentinoLawVlog. Thank you. Thank you very much, Attorney Mark Tolentino sa Kiriambala.